Binignit Bisaya recipe with RMN DYHP. Ni Baby Farid Resultado. Didalik kinado sa RMN. So maayong adlaw din ninyong tanan, no? Hinaot unta nga maayo sa ninyong adlaw din ha. Sa nindot kaya atong panahon no kay straight gid kayo ang init no, wagi uwan. Init gid kayo atong panahon karon. Kung mangnabata ug kagid inyong dayon. So makita niyo din ha mga kaprobinsya no na natay gibuntan nga lubi. So for today's video di ay mga kaprobinsya magluto tag binignit Bisaya recipe. So binisaya lang ang binignit kung lutuon mga kaprobinsya kay kulang kita sa tong Ricardos. So lami kay lutog binigniton na binahapit na yung whole week. Magpractice ta daan sa pagluto og binignit. Kay nag-abot sa Biyernes Santo ra mga kaprobinsya no, grabe daghan kay maglutog binignit, magbaha gyud binignit sa tong kasilinganan. So nayuban panindot tayo sa paglutog binignit. Panindot tayo palamiay. So di ko ta palupig mga kaprobinsya. Practice taraan po luto po binignit. Imnon to ni ba yung tubig sa lubi ba? Alam niyo ba? Ay sus, katabang. Limugmog na lang na to. Karon, magkagod na mga probinsya kay para maluto na ito, masugdan na itong luto ang atong binignit. Tapos, nindot ba yung magkagod ay? Makapagawas sa itong singot, ma-exercise itong mga muscle. Kailangan kita magkugi yan yung kago no, basta binignit kung lutuon kay lain pug kayo god og mukaon tag binignit nga wapoy tono pud sa lube. Magbaw lang ka unsa kay lasa pus binignit. Ang secret recipe gid sa binignit nga kaprobinsya kani ra ging tono or gid sa lube. Mao ra gid ay makapadag palami gid. Mao ra ni makapadag palami sa binignit. Ana ging tono sa lube. Mao ni timan ini, mao ni isod sa inyong central nervous system. Mura na taga-klase ani, abot na tag nervous system no. So mao gito, mao to siya mga kaprobinsya. Dire mga kaprobinsya, butangan to ning tubig ng tong kinagod nga lubi, gamit ang measuring cup. Yan, tips. Mao YouTube tips. Kani ging YouTube channel, daghan gini siya makatuna no. Gamit ko no hay measuring. Abaw lang eh. Unsa naman nagkayungit naman tani ay. So mo ni ato ginimpugan maayo no ang katong tuno mga kaprobinsya no para gyud ispiso kayong atong tuno gyud. Para jud magawas gyud ang pinaka the best nga coconut milk mga kaprobinsya. Ang ginay siya tarong gyud paggawas gyud tanang kusog nimo ba. So what if man po rin naghuman paggawas kumain sa kusog kay makuha mo gini nimo gyud ang nindot nga gata. The best yun kayo ning magluto-luto to sa atong probinsya no. Labi nagmaminaw kag drama sus pagkanindot yun iyahay kayo gini pumati gani. Nakagibuhat ba yan aminaw kag drama. Mga handumanan sa kaawit ba ang inana ba. The best kayo the best. Kani mga probinsya medyo lasaw-lasaw mo ni ikaduhang tuno mo ni atong ipabukalan para gamiton na to para palata sa to ang kamote. So, kamote ra tong gamit mga kaprobinsya kay mantay ubi dire. Way langay, way dugay, maghaling na ta mga kaprobinsya kay para maluto na tong binignit. Gabagga nagmayo. Lakaang na yung kaliro. Dayon, iuna ito nagsuod ang katong ikaduhang tuno, katong medyo lasaw mga kaprobinsya. Sa anon gina siya kay para pangtang gid mga katong mga kinudkod nga lubi gyud maapel niya to so ura niya puntag nagkaon pug sapal mga kaprobinsya makakaon tag ginato di matarong og saan wa man gyapon labing bang manghinampak sa ato pa wa nay pabutud ag ako alak. Lahira jud ang drama sa probinsya no kay kinasing-kasing ba nagiunod gyud ang ilang pagdrama ang makapataas gyud makapahilak sa mga naminaw gyud
Indot kay ning drama sa probinsya. Karon ako nang gisugdan og panit ng kamote para gamito na to sa itong binignit mga kaprobinsya. Kani ihawon na to, hiwa-hiwaon rin gagmay para maapod yun sa mga on. Kamote lang gid akong gigamit mga kaprobinsya kay wa namang gilain gi matiti gad, may ube. Wa na laing kamote katong sweet kamote, itawag to sweet potato. Wata to kani binisaya ra to Simple ra ni nga binignit ato mga kaprobinsya. Kay lunod na to kay gibukal-bukal naman tong atong gipabukal nga ikaduhang tuno. Automatic na suod na dayon para malata din siya dayon. Intas nagpaabot ang malata ang kamote mga kaprobinsya, minaw sa taka dito drama. Minawon to ring drama sa mga kaprobinsya. Buwag gayron sila. Maling. Nga, di ko sure ang anak na kanang kuha. Nga ilahatong papa kay inana lagi iyang mama para may sakit pa ba? May prinsa. Dito mo dito ba? Igahin ko makuha sa pagpangitan kung sa ina. Mura po tag mahimong marites mga kaprobinsya no, basta maminaw tag drama no. Sus kapait. Kani. Ato nang ilunod atong hinugasan nga landang mga kaprobinsya. Usa po na siya specialty pod sa paghimog binignit kining landang. Kana ato tong palatan. Latan to na to. Dayon buuan atong kamay. Kining pagbutang og kamay sa binignit nga probinsya. Usa po ni siya dakong faktor mga kaprobinsya. Usa po ni siya sa nakapadag palami pod sa binignit. Ning kamay brown sugar. Ni Lola ini abot na in. Na mga kasagaran man gyud magbutang gi kamay kay para tamis kaya ilang binignit. Pero napoy uban nga di pun magkamay. Mao po lagi tabang pud kayong binignit. No? Ang mga magluto pug nakatupong di yun ganahan pug naay mga sugar naanay mga diabetes sa butangan po na og saging para kami kayo kami po ning binignit kinay saging kay nagkaon mo nga tamis mga sus init-init pa kanay sago butangan pug sago para ni kulor-kulor para naghalo-halo ba sa mga inasal. Very creative gyud kay ning mga taga-probinsya about ng luto-luto, daghan kay pamaagi, daghan kayo og sekreto, daghan kay mga secret recipe about ning mga luto-luto. So mo ni nakanindot sa taga-probinsya. Ilawan na to kung luto na ba. Magluto na gyud siguro ay. Abot-abot to gamay, maluto na to. Ninja Kawasaki. So mao na din mga probinsya luto ni kay gihaon naman matik luto na ni ngaon na tani. Binignit Bisaya recipe with RMN DYHP. So maura to mga kaprobinsya, mga una ta. So don't forget to subscribe our channel, Buhay Probinsya YouTube channel. Salamat. I found a lot. Iirog dito dapit to. Ito po. Kako tong bangkito dito isa daw.